Sa batanon pa ko kaayo, mga 11 or 12 anyos, sulod ko og usa ka organisasyon sa simbahan kaning Legion of Mary. Nga gikan atong mga idara hangtod gyud karon naagyod sa akong kinabuhi ang Legion of Mary nga mga prinsipyo. Gani usa na sa akong gipasanginlan nga nahimo kong pari kay naaktibo man kay ko sa Legion of Mary. Nahimo kong officers, nahimo kong Presidente Escurias Guadalupe, hangtod nga pagsud sa nakong seminaryo, spiritual director po ko sa daghan kay mga presidia, curie o hasta sa sinatos dinhi sa Cebu, mga 12 ko katuig nga nahimong spiritual director hangtod nabalhin ko dinhi sa atong parokya. Ang akong ganahan kay diha inig opening aning meeting or prayer sa Legion of Mary, ana dayong Ginoo sanay nga na o marika o santos nga espiritu ug bag-ohon mo ang naong sayuta. Magsigi ko sa una gamay pa ko inig-ingon o marika o santos nga espiritu niya ang tubag og bag-ohon mo pag-usab ang naong sayuta. Mutan-aw din ko naong sa akong mga kauban og nabag-o ba? Kay mabag-o gani ilang naong naay nikunsad ang espiritu. Igtan-aw nako, wa man gyapon mga usab. Ang niabot nga kusmoron og naong kusmod malang gyapon. Masabot wa mosod ang espiritu sa Ginoo. Kamo karon inyong hunahuna mabag-o pa ng naong sa imong tupad. Di na? Sige ko no. Sultihi ko no siya. Na hinaot unta mabag-o pa ng imong naong. Sige na. Ako nang gihisgutan tungod kay sa atong ikaduhang pagbasa nindot kaayo ang gipadayag dinhi nga na ako noy bag-ong langit ug bag-ong yuta. Nahanaw na ang daang langit ug daang yuta. Gibag-o na nya do na kunoy ang katungga lingkod sa trono adtong bag-ong syudad niingon kuno ako nang gibag-o ang tanan. So ang word nga gigamit gibag-o wa giilisan. Wa mingon nga giilisan ko na ang tanan. Kay kung ilisan ang tanan pasabot posible nga kita dinhi inigabot na to dito dili na kita dili na Spadersiano inigabot dito atong bag-ong lugar. Kay niingon man si Jesus mag-andam ko og lugar para ninyo. Nya kun mingon siya ilisan ko ning tanan aw di mga usab dito gibag-o lang murag kung sasakyanan pag i-overhaul or sa ato pang mga balay saman renovate pero maura ko na siyang balaya wa ko na siya usba nya unsa may hinungdan nga mabag-o ang atong kinabuhi ug ang atong kahintang ang makapabag-o gyud mao ang atong mga buhat. So kanang buhat makapabag-o gina. Pananglitan ang babae mukuyog sa lalaki. Nya magbuhat sila og buhat sa laki ug sa babae kanang buhatos minyo. Unsa may hitabo iniguli? Bag-o gina ilang naong. Abot og monindot ba kay na duha man ni ka klase ang pagkabag-o na bag-o kay ninindot nasay nabag-o kay nabati. Anya og magtinukhanga ito sila unsa may mahitabo iniguli nya ulitaw pagdalaga. Unsa man sila naong? Oy bati kay sila naong iniguli. Luya, minghoy, ana. Pero og kinasal sila nang kasal ba niya wa gyoy hikapay kay giritin lagi ang akong pagka
virgin nga babae, pagka virgin nga laki, nya human dayon nagminyo dayon. Pag humagkasal, naghanimon. Pag uli, unsa magnaong? Ha? Awa mo kasuway na gidana. Murag naglisod na magumugtubag sa ato pa wa gid tingali mo'y nakita nga inana no. Kay karon nga buangon kay tanan wa pa gani kasal gatinukhangay naman mo nang di na mo ka feel humas kasal unsay mahitabo mga bag-o ang naong oy. Oh, kanang kuan na kay sila kanang inspired kaayo, alive kay naong. Labi na gyud dangtag mga 2 ka buwan, 3 ka buwan magsuka-suka na ang asawa. Musamot yung kabag-o ang naong, yes, na nagitay baby, ana, no? Pero tanawa tong managuyab, dangtag mga 2 ka buwan, magsuka-suka. Unsa may mahitabo now? Sigighilak. Magsighilak. Ano man? Kay ang iyang kabaguhan, nangadto padong sa pagkabati. Nakaroon, unsa may makapabag-o nato nga buhat. Depende sa sugo nga atong sunod. Kung ang sugo gani sa atong lawas, the desire of the flesh mo'y atong sundon, mga guba kita. Ang atong kabaguhan mag-anam og kaguba, mag-anam og kabati. Pero kung ang ato ganing sundon ang sugo sa Ginoo, mag-anam gid kanindot. Natanawa nung sa gingon ni Kristo diri, di nako magdugay uban kaninyo. Nya human dayon isumpay dayon siya. Mga anak, dili nako magdugay uban kaninyo. Mao man ning atong gospel, John chapter 13. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Pero doon na siya gisumpay. Maghatag ako kaninyong bag-ong sugo. Paghigugma ay kamo. Ingon nga ako, nahigugma kaninyo. Paghigugma ay usab kamo. Kining gugma, sugo ni Ginoo, mao ni makapabag-o nato padong adto sa nindot gugma ba? Pero kadtong gugmaha nga gisugo ni Kristo, ayuhon gito nato gamit, dili nato sagulan og yawa-yawa. Kay kaning gugma god, di man ni siya mahimong tinuod nga gugma kung sagulan. Parehagod anang puti kayo ang imong gigpalit nga pintal, kay imong ipintal sa imong bongbong, gusto ka nga mo puti. Pero imo sang butangan og blow og yelo nga pintal, nya imo dayong gikutaw, puti pa na siya. Kay bawo man dayon. O niya ron og manag-uyab mo na amoy gugma, nindot kay nastanan. Nya wa pa mo'y kasal, gasige naman mog suroy-suroy dito, sige namang linayugay. Kinuanay. Unsa man na siya? Gugma pa na. Ha? Gugma pa? Kusga? Unsa naman na? Sa in English, dili na L-O-V-E, dili na love. Unsa naman na? L-U-S-T, lust. Kaulag, lawas nung kahinam. Mo na inyong kuan, mo na gigamit. O niya ron inig kaminyo. Ni kaminyo na. Di naman maghinikapay. Naglagyo naman. Unsa naman sad na siya? Gugma pa na. Ha? Di naman magduog og higda. Unsa pa na? Gugma pa na sa banag asawa. Di na. L-U-S-T gyapon na. Gana, lawas nung kahinam. Nya kay nawa naman tong lawas nung kahinam, lagyo na kay luod na kay kagnaong na panagsaan na lang ni nato once a year. Kana lang panahosting anniversary, formality lang ba? Formality. Oy, dili. So ang gugma di ay magbase gyud sa sugo sa Ginoo.
Nya unsaon man ta paghigugmaay, unsaon nato paghigugmaay, matud pa niya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Og mabag-o gyud ta. Basta mao na ni ang gugma nga atong gamiton. Muna sa unang pagbasa, sila si San Pablo ilang gisunod ang sugo os Ginoo gugma sa pagsangyaw. Nya unsa may gisulti ni San Pablo pagsangyaw nila, kinahanglan nga kita mag-antos pag-ayo una pa kita makasulod sa langit. Sa ato pa di ay ang gugma kamaog yung moantos. Mo kinay sakto. Sige ko no, lingi ako no na imong tupad. Ingna siya ba ina antoson tika. Sige na. Uy, lingian ang tupad mo ina antoson tika. Tanawa kanang dili kantos. Unsay resulta? Magkagubot antos. Dinhi bitaw sa atong simbahan. Sige ragod, usbal ragod ninyog libot og tan-aw ang atong simbahan. Nganong nabag-o man ni siya. Wa na to giilisan. Nabag-o. Unsa man ning atong pagkabag-o? Nibati or ninindot? Tungod ni sa naghigugmaay nga mga dibutos, dibutas sa San Vicente Ferrer og sa mahal nga Birhen ug mga magtotoo sa Ginoo nga miila nga kita usa ka simbahan. Kanabang palit-palit og slots ba? Mao man atong ekspresyon sa gugma. Ako nahigugma ko sa San Vicente Ferrer Parish. Nya Lord, pinaagi aning akong pagpalit og slot, akong ipadayag nimo ang akong gugma. Pagkanindot di ay maghigugmaay ta. Pagkadaghan sa malipay, pagkadaghan sa mahimong balaan. Pero lagi muagi tas pag-antos. Antos sa pag-share sa imong bahandi. Antos sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Nya kun ato na nang sundon, mahitabo dayon ang atong gipangandoy sa salmo, atong tubag ni ingon ta sa to, daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Dalaygon kay ka nga mihikap sa mga kasing-kasing sa mga parokyano dinhi. Dalaygon sa kaayo ang mga parokyano nga nagpahikap sa ilang kasing-kasing sa Ginoo. So ang Ginoo mo'y pahikapa na inyong kasing-kasing, basig ang yawa mo'y muhikap diha, mga guba kita. Kung ang Ginoo gani mo'y muhikap sa tong kasing-kasing, mag-anam gyud kanindot ang atong kinabuhi. Manindog ta.